foreman sa construction site human gibunal-bunalan og tubo sa katrabahante. Ang hinungdan, human kuno gisaway ang iyang trabaho ug ang iyang pagkatao. Hinungdan nga wa na makapugong ang suspect. Ani ang report. Naligo sa kaugalingong dugo ang biktima nga foreman sa gitukod nga building human sa insidente. Samad sa ulo ang naangkon ni Isidro Camero, 57 anyos. Tubo ang gigamit sa suspitsado nga si Fausto Quinio, 58 anyos, pagpuspos sa ulo ug dughan samtang kini nagpahuway. Giangkon sa construction worker ang krimen ug mipasabot wa na siya makapugong human gisaway ang lihok ug napasanginlan nga sayop ang pagtrabaho sa poste. Nabalaka kining taktakon sa trabaho karong hinapos sa buwan ug maapektuhan ang pag-eskwela sa iyang mga anak. Patukod bi ka ng poste ba, ka ng busanan ba? Oo. Kanya pag buhusan pagkagabi sa panggabi may burot ang poste. Ya, mo tong ikasukuan ko sa foreman nga maramang ko ikasukuan nga marag di tao ta sa iyang pananaw. Labaw pa sa kabino, sir. Oo, nga. Inon ko ka o kay buot. Kadako na akong tao. Tiguwang na ko inon pa ko kay buot. Wala magbasol ang suspect sa iyang nahimo ug matud pa andam siya unsay ipahamtang kaniya. Pagkahuman sa insidente, ikuan na siya sa mga kauban rapot niya, gihold na siya sa mga kauban niya, nagiilang i-turn over sa security guard. Ang security guard, nanawag si station para sa turnover nila. Okay. Wa po siya may attempt og escape, sir. Mula naging gikuan siya sa kaya, patungan to sa dagan po. Murder ang kasong ipasaka sa kapulisan batok sa suspitsado. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, GMA Regional TV Live.